Hello, maayong adlaw mga kalanog. Kumusta na sab kanyong tanan? Kini na sab ang inyong igsuon, Brother Rex Apa sa Lanog sa Gugma sa Dios Ministry sa atong social media. So shout out sa tanan mga kaigsuonan, mga pangumusta akong ipayabot diha kaninyong tanan. Adi man ako mausa-usa. Manghinaot ko nga naamos may panlawas samtang mag-views na usab nining ato nga video. So, ina sa Bulacanon, Elder Morales, ako nang gisugdan og himo ang mga lawiton nga inyo nga gihangyo, inyo nga gi-request. No, diha sab sa Kapatagan Digos sa atong mga igsuon, mga kaparintihan, mga pinyonal. Pasensya gyud kay pila na kaadlaw na kong gisin ang usa ka kanta. Dili gyud sa masin tungod sa paghinay sa signal sukad atong nagsugod ang ulan-ulan. Panalangin gihapon, no? So sige lang kay akong paringamutan nga isiya na pud nako utro. Nya dungaga na pud nako ang mga videos nga ipadala diha sa inyo ha. No? Shout out sa inyo nga tanan diha. So kumusta kanyong tanan mga hinigugma mga kaigsuunan sa atong mga supporter, mga kaigsuunan, mga kaiglesia, di man ako mausa-usa og pangalan. Pero nagpasalamat kog dako sa inyong support ninyo atong ministry, no? Si Roy Rosiro, marami pong salamat. Sa biyayang galing sa langit at ibinigay sa iyo at ibinigay naman sa amin. Marami pong salamat talaga. At sana po ay palagi tayong kabayan ng Diyos. Lagi tayong makipag-communicate sa Kanya upang ang gawain natin ay mapatuloy natin kahit sa mga huling araw. So daghang salamat mga hinigugma mga kalanog. Nining atong videos na sabkaron atong hisgutan kining mga pundasyon nga natukod gyud sa mga kaygalaan nato, mga hinigugma natong mga igsuon. Kining kabahin sa pundasyon sa pagtuo nga matud pa na inanawag kang Pastor Bacalares nga ingon pa niya nga ang pundasyon gyud kuno mailhan gyud kuno og unsay tinuod diha gyud sa mga world history, no? Nakaron gibasa ni Pastor Bacalares ang usa sa mga page sa world history na nabaka man hinuon kay ang world history miingon nga giusab sa Romano Katoliko ang mga tudlo sa mga apostoles, giilisan nila og purgatorio. Tanawan ninyo ang mga video mga kalanog gani si Rinyan miingon nga nabuking hinuon ang maong pagtulunan mga hinigugma mga kalanog, no? Kita mo tuo man tag mga history, di man tayo nga di gyud mo tuog history kay ang atong gituhan ang Biblia man, unya ang Biblia mao ni ang tinuod gyud nga history. So doon na history nga muuyon sa Biblia, dili mo supak sa Biblia, akan ang history okay kayo na, no? Pati okay na. Mana nga si Ellen G. White pod, ang mga sunod Ellen G. White ila pong gibatikos kay lagi dili man pud na Biblia kay lagi mato pa nila Bible and Bible alone. So ang mga sunod ni Ellen G. White mga kalanog, siya gyud mismo nagsulti nga Bible and Bible alone, no? Kanang iyang mga sinulat nagsuporta na sa Biblia. Pero mga world history unya moingon nga ang adlong igpapahulay Domingo, mao na historya, mao nang kalibutanong mga istorya, mao nang matud nila. Muna nga karon panahon na sa atong video mga kalanog, atong hisgutan kining unsa man gyud ning tinuod nga kasaysayan. Kana bang kasaysayan nagsugod gyud ba? Sinugdanan kay mao man ay kasaysayan kanang dunay sinugdanan. Nya mao ni nga atong tan-awon ron kun unsa ni. Matod pa dinhi sa sinulat mga kalanog ni Apostol Juan, unang Juan 3 bersikulo 10 ug 11. Nagingon dinhi, mailakon kinsa ang mga anak sa Dios o kinsa ang mga anak sa yawa pinaagi niini. Mao ni ang ilhanan. Asa nimo i-identify dinhi sa balaang kasulatan. Matod pa dinhi, bisan kinsa nga wala maghimog pagkamatarong o wala maghigugma sa iyang igsoon, kini siya dili iya sa Dios. Mailhan na. Mailhan day mga kalanog ang iya siyawa pinaagi dinhi sa Biblia. Mailhan pod ang iya sa Dios. Unsa kunoy ilhanan kung iya sa Dios? Akong balikan ha. Maila kung kinsa ang mga anak sa Dios o kinsa ang mga anak sa yawa pinaagi niini.
Bisan kinsa nga wala maghimog pagkamatarong o wala maghigugma sa iyang igsuon, kini siya dili iya sa Dios. Dunay duha mga hinigugma kalanog. Wa magbuhat pagkamatarong, unya wala maghigugma sa iyang igsuon, kini dili iya sa Dios. Sa ato pa, ang una di ay mga kalanog nga requirements, nagbuhat sa pagkamatarong. Unsaon na po na ito pag-ila? Mangutana ta ni Apostol Pablo. Roma 2, versikulo 13. Atong tan-awon din mga kalanog unsay gisulti. Roma 2:13. Kay dili ang mga nagapatalinghog sa kasuguan maoy matarong sa atubangan sa Dios, kundi ang mga nagatuman sa kasuguan mao ang pakamatarungon. Klaro gyud kaayo mga hinigugmang mga kalanog. Nga mailhan di ang iya siyawa, una, kung wala magbuhat sa pagkamatarong. Unsay pagkamatarong? Pagtuman og sugo. Anyag pasultiho nimo sila, perting kusuga man ako'y nabasa sa Facebook nga naibabay nga nag-narit ingon pa mga kalanog nga ang SDA ay dili di kuno iya sa Dios. Kay adto pa kunong 1850 wala kunoy si SDA, wala Seventh-day Adventist. Matud pa sa kanang ila kunong gitan-aw nga pare ni mga Wikipedia, mga unsa ni mga Google diha ilang gipang sulti, wala kuno. Wala pa kuno Seventh-day Adventist anang panahon na. No, wala Seventh-day Adventist pero naay Seventh-day. Nga naman, sukad pa man sa sinugdanan sa kasaysayan, mao ning mulihay sila ini kay kasaysayan sa Biblia mo'y nagtug-an og tinuod nga ang Seventh-day naa na pito pa lang kaadlaw ang edad sa kalibutan. Mao ni tinuod nga kasaysayan. Naasa man nila kuhaon sa world history. Nagtug-an ang world history nga ang 70 nagsugod na, pito pa lang kaadlaw ang edad sa kalibutan. Walay gitug-an. Nya gani ang adlaw igpapahulay, wa gyud mo ingon ang mga world history nga ang adlaw ikapito mo igpapahulay. Ang gisulti ang sa kuan kuno mga Hudiyo Sabado, nya sa Christian kuno Domingo. Nya asa po na mabasa sa Biblia. Nagbut-buot sila ilang gibahin-bahin. No, sila rin nagbahin-bahin ana mga kalanog. Naingon din og wala magahigugma sa iyang igsuon, kini siya dili iya sa Dios. Niya may mga tao nga wala gyud mahigugma sa isig ka tao. Kung imong basahon ang 4 bersikulo 20, bisan kinsa mayon nahigugma sa Dios, wa gyud mahigugma sa iyang silingan, mo nang ako hagiton kog debate dili na kay mawala ang gugma nato. Nya nagi magsigig pamugos, kay balo man ta nga ang yawa mamugos gyud gani si Kristo. Miduol gyud siya, Mateo 4:3, miduol ang maninintal. Ang ako na gyud og muduol gyud manhi dinhi, wa gyud tay mahimo. Mo na akong gibalik-balik nga mag-ihaw pa kog manok og naa gyud mo anhi dinhi. Kanang musulong na gyud sa akong balay, area nako. Mo ni mga kalanog. 11. Kay ang gipahibalo nga inyong nadungog sukad sa sinugdan, ana mo ni kasaysayan. Sinugdan mao kini nga kinahanglan maghigugmaay kita ang usa sa usa. Mao ni tinuod nga kasaysayan. Mga kalanog, ang sinugdanan gyud ay kung tinuod kang naagis kasaysayan sa sinugdanan gyud, kabalo na kag unsa. 31:3. Dinhi sa Jeremias niyon dinhi. Si Jehova sa kanhi pa nagpakita kanako, kanang kanhi pa nilabay na. Nga nagaingon, oo, gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan. Busa uban sa may gugmaong kalulot, gidani ko ikaw. So mayon silang mga Seventh-day Adventist mangdani, anormal lang ug mandani manggaling. Mandani, kay ang Dios mandani man, nya unsa may gigamit sa Dios, mandani pinaagi sa iyang gugma mga kalanog. Mao ni nga ang gugma sa Dios mao ni tinuod nga nagsubay kasaysayan. Kay sa sinugdanan pa nagkinahanglan gyud ta gugma. Panang Juan 4:8, God is love. Mao ni tinuod nga kasaysayan. Nakaron unsaon man pag-prove nila nga nahigugma sila sa ilang isig, kaingon nga di man sila kabalo mo to magsugo, nga ang sugo niyo 14:15 kung nahigugma kamo kanaw tumanan niyo ang akong sugo. Mao ning mailhan pinaagis pagtudlo. Nakaron na trending man gyud ni mga kalanog, di naman gyud ni malikayan, gani uban perti na gyud nilang pangugat. Nga naman kay lagi gitudlo man lagi nga ang kamatuoran mao ang simbahan. Unya dili ang Biblia. Karon ana po'y mo rason sa mga comment iba silang nag-ingon ba dai si gitgano nga dili ang Biblia kamatuoran. Kaklaro sa iyang gisulti, simbahan ang kamatuoran, dili ang Biblia. Mana karon ang pangutana, mao gyud ni inyong tubagon.
Kay naa naman day ang simbahan ninyo wala pay Biblia, unsa may gibarugan sa inyohang iglesia. Or history, nakaron na nag-comment sa akong release ng paniya. Ingon mo mga Seventh-day Adventist, Bible and Bible alone. Karon gibasa ni Gitgano unang Timoteo 3:15. Dili man lagi mutuo. Mutuo man mi anang unang Timoteo 3:15. Ang di na mutuuhan ang iyang pagpanabot mga kalanog. Ano man? Kay di man jud mao. Bisag kung saon. Maingon siya nga ang pillar and foundation of truth ang simbahan. Nang pangutana lagi, kinsay nagsulti nga ang simbahan pillar of truth? Ang dili kamatuoran, ang Biblia. Mao na blansi-blansihan na ninyo pag-ayo og unsa kabalikwaot ang mga sinultihan. Ang atong mga amigo, mga hinigugmang mga CFD, mga kaparian, no? Saon ka ilaha man po na, pero ingon lagi ang 9:3 sa Jeremias, sila misanay midaghan milig-on apan dili sa kamatuoran. Muna sa akong reels nangutana ko kung unsa man gyud basihanan sa tinuod gyud nga relihiyon. Daghan o gamay. Unya sa Mateo 7:13 o 14 mga kalanog, naghisgot nga dunay sigpit nga dalan og jutay ra ang nakadumdum. Sa ato pa, kining sigpit nga dalan gamay ra gid ni. Nya dunay sangkad og lapad. Dako ang dalan. Simpre og gamay ang dalan, di maarang ang daghan. So didto gyud dako og lapad nga dalan, maarang ang daghan. Nya unsa man poy pasabot nga sangkad. Libre gusto. Bisag unsa imong himuon. Mo na ang unang Juan 2:6 niingon, kinsang nagaingon nakaila niya ni Kristo, magkinabuhi unta sama niya. Nakaron kay di man may pattern nila sa kamatuoran si Kristo, mo nang di lagi mosunod kang Kristo. Na klaro gyud mga kalanog, ang Yos 14:6 sa Juan, ako maong dalan ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makadto sa man kung dili pinaagi kanako. Na ipalubag na pud ni Gitgano, ipaingon na pud nga walay makadto sa man kung di pinaagi sa among simbahan nga Romano Katoliko. Wa gyud nay mabasa bisag unsaon. Nya bisan pa mo nay mabasa, ingnan nako tong nag-comment nga mao ra man gihapon kay matod pa sa inyong pare, dili ang pagkamabasa may makapatinuod sa argumento. So siya ra pa'y nagbali sa iyang gisulti nga dili makapatinuod ang mabasa. Karon gibasa niya unang Timoteo 3:15 nga ang simbahan kuno moy pillar and foundation of truth nga dili pud ni tinuod. Siya ra pa'y nagsulti. Na karon kay gibatikos nagmayo manghagit na og debate. Na nag-comment sa akong comment sa akong reels nga sukli na lagi kay nang hagit man ka. Dili man miin anak ka burong, no? Dili miin anak ka burong. Mo na akong gingon, mo ari ni Gus balay, mag-ihaw pa kog manok para sa iyaha o bisag kinsa man. Mao na akong challenge kung muanhi man gyud mo kay ako na gyud nang ma-prove nga di na gyud ko matinga nga wa na nasuko na gyud maing dragon mitindog na unya nanggukod na. Nya di naman mi kadagan og na may sa among area. So mao na nang panahon na 14:16 Roma ayog tuguting dunay manamas-tamas imong gipakamaayo. Mao na nga kini mga video mga kalanog ato ra gyud gipasabot og unsa gid ning pundasyon sa kamatuoran. Kining pulong sa Dios mao ni na si Kristo gyud mismo nagsulti nga ako maong dalan ang kamatuoran. Wala na ilain. Wala na siya ako maong dalan kamatuoran og ang simbahan. Wala kay kung naa ka ni Kristo, ang simbahan nga gitukod ni Kristo wala na. Dala na. Mao nang yung Mateo 6:33, but seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. So kanang gitukod ni Kristo mao nang dapat pangitaon. Di kay moingon ta nga ang Biblia produkto lang sa simbahan. Sa ato pa kamo mo'y nakita ni Kristo, dili kamo mo'y nakakita ni Kristo. Dili gyud tinuod nga si Kristo mo'y nagtukod nga man. Kay si Kristo sa Biblia nagplano pa man lang nga tukuron. Unya kamo wa pay Biblia natukod na. Unya daw nay mga panguna-una nga mga sulpot ang mga protestante sama sa Seventh-day Adventist sulpot kuno. Yan na pagigibutang sa Facebook nga si Ellen G. White usa ka kuan kuno, usa ka mangingilad, usa ka demonyo, gibutangan pag yung sungay sa ilang nga kay man kay mag-edit lagi. Mo na makita nimo ang pagkabakakon, no? Si Ellen G. White na may mga libro, kung makabasa gani mo nga si Ellen G. White na ingon nga ang adlawng igpapahulay Domingo, kanang libro ni Ellen G. White di nagyo ko mabasa. Kung makita na ninyo, ako nang challenge sa inyo, kung si Ellen G. White nagsulat nga ang adlawng Domingo maoy ikapito og maoy gisugo sa Dios nga simbahon ninyo. Kay moingon mo si Ellen G. White bakakon. Nya karon dunay nag-message nga
Biyernes ron ugma Sabado manimba na ang mga Sabadistang gipanguluhan ni Ellen G. White. O karon gipangutanan nako mga kalanog, asa mabasa sa Biblia nga si Kristo sakop ni Ellen G. White kay si Kristo Sabadista man nagsimba magsabado. Ang uban mong palusot nga nagsimba balik kung nagsimba si Kristo kinsa may ang gisimba yawa. Mao nang mga utok nga diha ra gyud kalibutanon nga mga pukos, wala tagai og kaalam sa Ginoo nga tinud-anay, no? Si Kristo lagi kay ako mangdalan kamaton ng pattern niadto gid sa simbahan. O ingnon natong nisimba. Ano man? Sa Juan 4:22 ug 24. Kamo mga Samarianhon wa makailas ninyong gisimba pan kami nakailas sa among gisimba. O nagsimba. Kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudiyo. Wala sa Katoliko. Wala sa simbahan. Ang kaluwasan nagigikan sa mga Hudiyo. So dapat mga kalanog didto ta moawat sa mga Hudiyo dili kay sa Romano Katoliko. Ang Romano Katoliko sulpot na gikan sa Jerusalem unya niadto didto kuno. Kay muuyon man sila nga nagsukad gid Jerusalem. 2,000 years ago kuno gitukod kuno ang Katoliko didto sa Jerusalem. Sa ato pa sa Jerusalem nanukad ni sulpot dito sa Roma. Mo nang nahimong Romano Katoliko. Unya sila kuno nagcompile sa Biblia, pero di gyud mabasa sa Biblia nga ang gitukod ni Kristo Romano Katoliko. Di gyud. Ano man, kay sulpot na lagi sila. Kay si Kristo nakatukod na. Nagtukod na dito sa Jerusalem. Buhat 1 versikulo 8. Kini sa pag-usapa, magaingon ang Dios mga panalangin kanatong tanan, ang lapad ug dako ang gugma sa Dios bugkos sa natong tanan. Ay kalimot like, i-share og i-subscribe usab kini. Bye-bye. God bless sa tanan mga hinigugmang mga kaigsunan og sa mga dili mga kaubanan sa iglesia nga napanlanginan ning atong lanog sa gugma sa Dios ministry. Bye-bye. God bless.